Hello guys, for today's video day no gusto day na akong i-share sa inyo ha kung unsay mga panghitabo karong adlaw sa atong kinabuhi. Karon day ang adlaw mga higala gidayo ta sa atong mga kaila gikan sa Davao City. Nag-message sila sa akong asawa nga mamisita daw sila dinhing dapita. Gusto daw nilang mosuroy dinhi sa jacuzzi unya birthday pod sa anak ni Brother Makmak. Mao to ningon kog sige larga ug mao ni ang istorya sa atong video karon. Pag-abot nato dinhi sa jacuzzi mga higala, una gyud natong maabtan dinhi kining tigbantay ang mga gwapo ug gwapa nga nagabantay dinhi sa entrance. Unya, syempre kay taga dinhi man ta, kita dayoy magpabida-bida dinhing dapita. Kita ang mangutana kung tagpila ang entrance, unya mangutana pud ta kung tagpila ang bayad sa cottage dinhing dapita. Padayon ta sa ato ang istorya. Sa dihang nakabayad nami sa entrance, unya nakakuha na pud mi og cottage. Nihangyo atong mga kauban nga mamahaw sa daw sila kay gutom na gyud daw kaayo sila. Kay matod pa nila alas 2 pa daw sila sa kaadlaw nagikan sa Davao. Mao to mikuha dayon sila og plato unya mitirada dayon sila og pamahaw. Padayon ta sa atong istorya unya balhin ta sa atong topic. Syempre gusto po di na akong ipakita sa inyo ha kung unsa kanindot ang jacuzzi. Ang jacuzzi nga nahimutang dinhi sa Barangay Ilumabis, Kidapawan City. Ang jacuzzi nga nahimutang dinhi sa Barangay Ilumabis, isa ni siya sa pinakasikat nga tourist spot dinhi sa Barangay Ilumabis. Ginadayo jud ni siya sa nagkalain-laing mga tao nga naggikan pa sa nagkalain-laing lugar. Kabalo ba mo nga nindot kaayo liguan ning jacuzzi kay bisan pag unsa katugnaw ang panahon wala gyud siya problema kay ang tubig nga liguanan dinhing dapita init ra siya, init pa sa inyong relasyon sa imong asawa or sa imong hinigugma. Maong kung musuroy ka dinhing dapita ayaw kabalaka kay init ra ni siya bisan pag muulan og ice dinhing dapita dili gyud ka tugnawon basta dinhi ka maligo sa jacuzzi. Isa sa mga nagdala og bida dinhing dapita mga higala kining bag-o ra kaayo nilang gihimo nga takuri. Ang nindot aning takuri nga ilang gihimo kay naapod dinhi kanang ginatawag nila og steam bath. Unya kung naa kay mga panuhot ug pamaol sa imong lawas ay posible ra kaayong maulian kung mosulod ka dinhi sa takuri nga ilang gihimo nga naapoy steam bath. Balhin ta sa atong topic kay udto naman kaon na pud ang atong hisgutan. Sa among paniudto di ay nagsugba di ay ni si Brother Noel ug si Brother GC. Nagsugba sila og karning baboy. Unya kay nagprepare pa man ang uban dinhing dapita ato ni silang gipang-bidyuhan para pod inyong makita ang mga dagway kung kinsa ang atong kauban karon. Kining atong mga kauban karon mga bayaw, mga ig-agaw ni sa akong asawa ug ang uban ani mga pag-umangkon ug mga kailara. Kining isa dinhi nga nagpatulog-tulog mao di ay ni akong bilas si Kuya Joel. Napulaw daw ni siya kay matod pa niya siya daw ang nagtabang og luto hangtod alas 12. Unya nibiyahe sila og alas 2 padulong dinhi sa Kidapawan. Walay lami atong istorya kung walay ending. Maunang mo shout out lang sa ta dinhi sa atong ending. Ang atong i-shout out dinhi ang akong ninong nga si Suriel. Unya i-shout out na lang pud nato ang atong mga bag-ong kaila nga gikan pa sa Matalam kay matod pa nila gusto daw nila nga i-appeal sila sa atong video karon dinhing dapita. Unya kay human naman ang atong video unya uli na pud ni sila dili gyud nato kalimtan ang pag-ampo para safety ang ilang biyahe. Ang nag-ampo di ay karon para sa ilang biyahe ang akong ninong na walay lain si Ninong Soriel. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug hinaot nga inyong i-share ang video kung na-enjoy mo sa atong tirada karon mga higala.